dili na kita makafeel og kalipay or kanang ma-enjoy kita sulod sa simbahan, usay makahimo jud ka nga muhanap jud ta ingon pa Dios nga makahimo nga makahatag og kalipay o makahatag og kanang ma-entertain kita or ingon pa nga kanang ma-enjoy ta sa gawas ba, no? That's why nga ingon sa Jeremiah 2:11, gilisad sa akong katawhan sa mga Diyos nga dili makatabang kanila, no? So ato jud sa ingon pa sa kung ato jud nga ang tanong pa natong title, dili jud dayeg maayo ang pagkaripid sa Ginoo, no? Ingon diri may mga question there mga batanon. Unsay may tabo kung talikdan sa tao ang iyang pagtuo sa Dios? So unsa kaha mga batanon nga unsa kay may tabo sa toa kung atong talikdan ang atong pagtuo diha sa atong Ginoo? Nindot ba kaha ang atong dagan sa atong kinabuhi? Nindot ba ang atong pang-adlaw-adlaw nga atong kinabuhi? Or nindot ba ang atong kanang dagan ba na mga panalangin ang mabot sa tuwa? Ha? Unsa kay mahitabo nga sa atong kagalingon isip makristohan kung talikdan nato ang atong Ginoo? Dili man nagsama ang resulta niini apan ang mga mitalikod sa ilang pagtuo nagpadayag nga sila gibatig kauhang sa ilang pagtuo, nagpadayag nga sila pagtuo gibatig kauhang sa ilang kahiladman, kauang sa kinahanglan hukmon busa dili gayud malikayan nga sila mangitag ihulip sa Dios. Una mga batanon nga nag-state there that's why nga usahay makahimo ta nga makatalikod sa Ginoo tungod kay mubati jud ta og kauang sa tong kagalingon. Kanang ingon pa nga katawan ka na mabati na tog emptiness bitaw murag naay dili enough sa atong kagalingon. Nature bina sa tao nga dili ta kabalo makontento tungod kay daghan tay dili man sayop ang kanang mo taas ang imong pangandoy sa imong kinabuhi. Apan igsoon nagingon pa usahay masakripisyo na atong pagtuo pagsalig sa Ginoo tungod kay ngano man, no? Tungod kay usahay makaingon ta sa atong kagalingon naay kulang. So ingon pa sa mga batanon kung naay kulang sa mga batanon unsa man muhanap jud og unsa man ikahulip, muhanap jud nga unsa makahimo nga mo butang or masatisfy ka mo butang nga dili na ingon pa ma-enough na gyud sa imuha, no? That's why nga nagingon diri nga mangita gyud og kanang ikahulip or mangita gyud kanang ma-enjoy gyud ka ba, no? Ingon diri busa dili gayud malikayan nga sila mangitag ikahulip sa Dios. Pabitaw nga atong gyud nakita, no, nga kung naay mga pesta, naay mga araw ng Surigao, nakita gyud nato nga grabe gyud ang kanang tao, grabe gyud ang mga batan-on nga mangitag mga artista. Pero kung ari ta sulod sa simbahan, gamay lang gyud, no? Tungod kay ngano man ingon ang uban mga batanon aya ra diha sulod sa simbahan ka diri sa gawas grabe na kalingaw, no? Mga kailatman ba grabe na mga kanang ma-enjoy jud ta, ma-entertain jud ta, no? Mao jud ang nature sa usa ka batan-on tungod kay ngano man ingon pa dabong pa ingon ako na kanang dili pa ingon nga goyang di pa ingon nga goyang tungod kay ngano man naa pa joy mga butang nga ang mga batan-on matintal pagyod diha sa gawas mga batanon mga kaigsuonan, no? Ngayon diri halos bisan unsa mahimong ikahulip sa Dios o nga sa kusog arte, music, kaulag, trabaho, sugal, alak or television. So art ako na sa kuan music, no? When I was in kuan mga kaigsuonan mga batanon dito ko nag-eskwela og lema. Bawal jud dito walay TV dito, walay TV unya bawal dito nga magpa-sounds kag wordly song kanang mga kan bitaw mao na nga dito ang halos kini mong batian magpakanta gyud mga Christian song kay ngano man tungod kay gusto kay ingon pa ang theme dito sa NEMA, the school that trains for life. So kung sila ito dapat ang ila gidisiplin gyud nila mga batanon dito nga dili gyud nga unsa man makapaminaw og mga music nga unsa
worldly kay ngano man tungod kay usahay ang music ingon pa gani ni sa sorry papa nga kung sad daw ka, the lyrics of the music you will understand. Pero kung kanang naa ka sa kalipay, ang lyrics sa music ma-enjoy jud nimo. Tinuod dili. Tinuod, no? Kung na mga batanon karon kung broken, may na dayon ng mga sad song, tungod kay ngano man, ma-feel manila nga ay kanang mga lyrics sa song bitaw kanang karon ng mga artist tungod kay kabantay mo halos karon ng mga artist sa music is gina-focus nila ang sa love, gina-focus nila ang emotions ng mga unsa man lyrics tungod kay daghan nga mga batanon, daghan nga mga tao ang maminaw tungod kay daghan karon ang unsa man unsa pa mga temporary or something mga infatuation na mga situation diha sa paggugma mga kaigsunan mga batanon. That's why bitaw ang mga artist mas ga-focus sila sa kanang mga sad song tungod daghan ang maminaw, diba? Halos karon nga ang mga sikat karon nga mga artist sa pop music, diba? Bago pa lang nila na-release ang music, grabe na millions na dahil ng viewers, millions ng mga listeners tungod kay ngon man marilit man ang mga batanon, no? Inodili. Noon. Una nga usahay ang uban rock music tungod man gud nga naay mga butang or naay mga lyrics nga makahaod kita nga dili maayo, no? Dili maayo nga mahaod nato ang mga lyrics bitaw nga nang usay masulti na nato, di ba? Naay mga music nga kanang naay mga bad words, naay mga dili maayo na mga words. That's why nga ginalikay gyud sa atong school dito sa mga kanang ma-aware jud ang mga batanon nga dili gyud nindot ang pagpaminaw sa man worldly nga mga music mga batanon mga kaigsunan. Mao na nga dire nagingon pag kaulag, unsay kaulag kanang kasuya? Kaulag. Ay kanang ilawas. Oo. Daw mao bitaw relate gihapon to siya sa pagpangita og television or sa social media as a kanang phone bitaw. Ingon mao bitaw nga nangingon sila nga ang uban nga nasa gawas nga ngano daw nga ang Facebook is dapat dili gyud unta nga kita mo kuan gugamit og mga social media tungod kay naa diha ang sa mga dili maayo. Apan mga batanon makaigsunan kung atong gamiton ang social media sa atong paagi nga maayo, dili na siya kuan kanang dili ingon pa nga mas maayo na siya. Pero kung gamiton na ganit nato sa dili maayo, mao na ang dili gyud maayo, no? Mao na nga sunod diri nagingon trabaho. O bitaw nga usahay sa atong trabaho mga batanon mga kaigsunan tungod kay gusto gyud nato nga makamit ang ato or makuha nato goal sa atong kinabuhi. Usay nga masugal nato or masakripisyo nato ang pagsimba diha sa atong Ginoo or pagtuo nato diha sa Ginoo. Kay usahay makalimot na kita sa pagampo, makalimot kita sa kanang pag-worship, makalimot na kita sa kanang time nga sa pagsimba tungod kay usahay ingon pa mo say makakawat na kita sa time sa Ginoo tungod kay ngano man daghan tay mga kuan kanang daghan tay mga apasunon ato kuan dato nga dako gyud na challenge sa atong matag-usa mga batanon mga kaigsunan, no? Mao na nga daghan gyud mga butang nga makahulip diha sa Ginoo. Nay padre wala man tani sugal, droga wala man tani or kani alak say kanang mga bisyo sa mga batanon, no? Usahay nga tungod kay makita nato nga usay bang curiosity sa atong kaugalingon mao na ang way nga makahimo ta sa pag-experience ana ng mga butang. Tungod kay maingon pa curiosity kills, no? Usahay nga tungod sa atong curiosity makaingon ka unsa ka hay feeling na makainom or unsa kay feeling nga makabarkada or unsa kay feeling nga makauban-uban sa atong mga friends nga grabe man ka nindot tungod kay nalipay man sila. Una nga usahay kita maka-experience tungod nga naman natay curiosity sa atong kaugalingon mga batanon mga kaigsunan, no? Una nga samtang kita nakabalo na mo jud taon say maayo sa nandili ato na lang jud di kaya. Pero naman jud nature sa tao nga makahimo gyud og kanang tawag ini kanang challenge siyang kaugalingon ba nga ingon pa makaseparate diha sa Ginoo tungod kay ngano man
usay makahim ka nang ma-feel jud nato nga dili ta ma-enjoy pero apan mga batanon mga kaigsoon na naya sa pastor na ingon nga na may gud batanon nakaingon siya nga dili man gud pastor kanang tawag dili man gud lingaw nga mosimba usay ang mga speaker balik-balik pa usay magkanta balik-balik nga nabitaw apan mga kaigsoon na mingon ang pastor nga ikaw batanon pa man ka dili gyud nimo ma-feel or dili gyud nimo kanang makita kung unsa ka dako nga kalipay unsa ka ma-enjoy jud ka sulod sa simbahan tungod kay nganuman wala man ka nagapil-apil sa mga activities sulod sa simbahan pero kung moapil gani ka say naman jud sa ato nga tagaan tagbahin say di ta balibad ta tungod kay nganuman makaingon gyud ta di man gud ko kabalo di mo tagaan tagbahin nga mampo di mo kabalo mampo tagaan tagbahin nga kanang mo tagani magmensahe mingon nga di pa mo sunod dagantay mga rason mga batanon mga kaigsunan no apan kung ato jud na i-try nga ingon pa natay brave sa tong kagalingon natay salig sa tong Ginoo wala tay doubt diha sa tong Ginoo apan mga kaigsunan di nato kanang walay imposible ang Ginoo mga kaigsunan tagaan jud tag talento nga mahibalo jud sa mga batanon mga kaigsunan kung ato lang jud kanang i-ask diha sa Ginoo no wala ta di man gud nato dili man gud nato mabantayan nga example di ta kabaluan nga butang apan mga batanon mga kaigsunan nagpasalig jud ang Ginoo nga naman nga mag-send jud siya Holy Spirit nga mo'y mugayad sa ato mo'y mutudlo sa ato aron makaibalo kita kung magamit kita sa sulod sa simbahan mga batanon una nga dili gyud ta ingon nga maulaw no kay ingon pa yung pastor nga dili ang imong pagmensahe o pagpagamit diri sa sulod sa simbahan o sa pagkuan dili kay ang makaigsuonan ang imo mapahimaya kun dili ang atong Ginoo mao na nga dara pa jud sa duha gid nang batasan sa usa ka tigtas magpalintis sa mga kaysa sulod sa simbahan no Tagalog bahin dili mo sugot pero kung dili Tagalog bahin manluod kay kanang wa pa Tagalog bahin Ginoo dili no nung nganong si kuan ra man perfect Tagalog bahin ako uya mo gid tagai pero kung Tagalog tagbahin wala di na denta mo kan kay masipog unsa na lang no mao na nga ma-enjoy jud ta mga batan-on samtang karon nga mga kanang mga new ma-enjoy jud nato ang usa ka Adventista nga batanon kung kita mo apil diha sa activities sulod sa simbahan no ato jud i-enjoy ato i-explore tanan kay usay man gud nay mga kanang nay mga butang makaingon ka na di man siguro na pindot pero apan mga kaigsoon kung ato jud na siya ma-experience or ato jud siya matistingan nindot jud siya makaingon di na gyud ta siguro makaingon makahulip ta sa Ginoo tungod kay nganuman na enjoy man ta sa activity sulod sa simbahan ug dili na pud ta ingon nga matintag ka sa uban or maingon ta nga mas bibo dito sa gawas kaysa sa sulod tungod kay nganuman makita nato nga mas ingon pa makapahimaya ang atong paggamit or pag-enjoy diri sa sulod mas dako nga different dito sa gawas sa nandiri tungod kay nganuman sa sulod sa simbahan makapahimaya nato ang Ginoo apan kung ato ta sa gawas mapahimaya po nato ang kaaway mga batanon mga kaigsunan una nga naingon diri no mo na diri kanang pagali kaning sugilanon ayo diri si Joseph Goebbels mitamay sa tinuhan nga nagtudlo kaniya may tungod kang Kristo unya siya mingon daw sa dili mahinungdanon kung unsay atong gituhan ang mahinungdanon mao nga kita adunay gituhan so si Goebbels si kuan daw si na siya gingnan nga usa ka kanang tumutuo pod ingon siya nga dili mahinungdanon kung unsay atong tuuhan apan ang mahinungdanon na aduna tay gituhan so ingon pa walay kaningon pa ang uban man gud na mga kanang ato makita na mga friends sa uban nga okay ra sa ilang nga dili sila motuman sa Bible tungod kay ang ilang prinsipyo at least naa sila na ilang nga Ginoo or di na sila gituuhan nga Ginoo wala sila wala nila kanang talaga ni wala niya gi-apply kung unsa ang naa sa Bible or unsa ang maayo tungod kay okay ra sa ila kay tungod na sila kay ilang nga Ginoo mao pod ni ang reflect po diri ingon siya nga alang kang Goebbels usa ka tawo nga iyang gituan
walay lain kun dili ang mabangis nga si Adolf Hitler. Kani si Goebbels mga batan mga kaigsunan ato ni i-reflect sa mga batan-on. Kani siya kanang na siya gibatig ingon pa kauhang siyang kaugalingon, no? Mao na nga gasay siya nga mao to nga mahinungdanon daw ang na siya gituohan apan dili mahinungdanon kung unsa iyang gituohan. Mao na nga siya tungod kay nagbati siya kauhang diha siyang kaugalingon, ang iyang gibuhat mga batan mga kaigsunan kani siya kay ganahan mo jud siya ulanta og TV. Ganahan siya nga mangita og mga action movies, mga kanang kuha bitaw sa salida, mga action movies ba. Mao na nga siya tungod kay gibati siya daw si kauhang siya kaugalingon, mangita man siya tungod mangita siya na siya nga na-idolize nga usa ka artist mga batanon. Pangalan na ni si Adolf Hitler. Siya nakakilala ng Adolf Hitler sa iya background. Diba sa siya ka kanang mamamatay tao ba kanang ito gani killer nga na sa kuan pa. Tungod kay kani siya murag na-amaze siya ba sa characteristic ni Adolf Hitler. Sa ato bitaw karon ato last year ba kung kanto na ganahan na ta mangita kay Allah di na maka kuan tungod kay mangita kay kargo dili palampason kung dili makita pagkaugma mangita sa YouTube kay wala lagi makita, no? Mao pud na si Goebbels mga kaigsunan nga grabe jud niya ka-idolize diha kang Adolf Hitler. Mo na nga tungod nga gibati siya kawang mga kaigsunan niyo diyo mao nga dihang nakulong sa gayud sa Hitler ug namatay naghikog usab si Goebbels sa man niya makamatay ang iyang pamilya. So tungod kay na-idolize niya sa Adolf Hitler kaya sa sige niyang pangita sa sige niyang kanang ingon pa nga ay kanindot yun kung saan murag na curious siya sa akong galingon nga unsa kaha kung ako pud hauron sa Adolf Hitler, no? Unsa ka kung ako i-experience akong galingon kung unsa ang characteristic na Adolf Hitler. That's why nga nakuha niya kanang na-apply siya akong galingon unsa kahimtang nga mga batanon mga kaigsunan nga gipamatay niya ang iyang mga pamilya sulod sa balay. Tungod kay usay makaingon na unsa kahit kulang ba murag mapil na to nga ma-enjoy kita ana nga butang, no? Mao na nga ingon pa ato jud i-minimize ang pagpangita og dili maayo nga makuha na to nga usay magud kanang tungod kay sa atong kawang ang curiosity gyud nga magdala sa tuwa. Kung gusto nato maka-experience sa nga butang, gusto ta na nga unsa kay feeling or unsa kay kanang mahatag nga enjoyment kana sa akong kaugalingon. Mao na nga ingon diri nga tungod kay namatay man si Adolf Hitler, iya pud gibuhat kung unsa ang binuhatan ni Adolf Hitler. Akong pagampong mga kaigsunan mga batanon unta dili ang mga batanon nga maka-idolize jud ta diha sa uban. Tungod kay no nag-ingon pagani sa tong Jeremiah 22:11 nga giilisan sa akong katawan sa mga Diyos nga dili makatabang kanila. Kung kita mga batanon mga kaigsunan mangita tag kinahulik sa Ginoo dili gyud na makatabang sa tuwa, no? Muna diri ang Diyos misulti sa katawan sa Diyos pinaagi sa propeta Jeremiah siya nagkanayon ang akong katawan ni biya kanako ang tinuban mong tubig sa nagkalot hinoon silang katabay nga dali rang hubas. Kitalikdan nila ang matuod nga Dios ug nangitag Dios nga walay pulos. Ang pagtalikod sa Dios nagpasabot nga namiligro kita nga mahimong biniyaan. Apan ang pagkamasinugtanon kang Kristo moay modulot sa hingpit nga katagbawan nga mohatag og kinabuhi, kalinaw ug kalauman mga batanon mga kaigsunan. Grabe kanindot ang promise sa Ginoo mga batanon. No? Kung nadjud kay Ginoo na ay kalinaw, na ay paghigugmaay ug kalauman sa atong kaugalingon. Kay nag-ingon pa sa saying sa usa ka pastor mga batanon nga a man without Christ is a hopeless end, but a man with a Christ makaigsunan is a endless hope. No? Grabe kanindot. Kung na ang tao na ay Kristo sa iyang kinabuhi, o kung ang tao walay Kristo sa iyang kinabuhi, wala jud siya paglaom sa kinabuhi mga batanon mga kaigsunan. Apan kung ang tao o kita mga batanon na kay Kristo sa atong kinabuhi nakailata sa atong Ginoo, na atoy kahangturan o natay ingon pa
eternity nga maglaom mga batanon mga kaibigan. No? Tungod kay uban man natong Ginoo, ug natay Ginoo sa atong kinabuhi mga batanon mga kaibigan. No? Napay usa ka sugilanon mga batanon mga kaibigan. May usa ka kanang pamilya nagguya sa kanang layo sa nasod mga batanon ingon pa nato sa bukid sa bukid pila ka mga adlaw mga kaigsonan na kanang silingan na ni kuan sila baka nang gitapad nga silingan oo silingan kaning silingan mga batanon kaning ningon siya sa maong katong nagguya dito kaning nagguya pod usa ka limbungan ingon sa ang niyang silingan nga silingan palito na ko ang imong atabay kay wala jud mi tubig. So nagkaadto sila istoryahay sila gipalit sa usa ka silingan. Pila ka adlaw milabay mga kaigsonan tungod kay wala na tubig no ang silingan. Nagkuha siyang balde o nagkuha siyang tubig dito sa atabay. Apan mga kaigsonan mga batanon nakit-an man sa usa ka tong limbungan katong nagbaligya ingon siya pagkakita niya iyang gikadto gidali niya ingon siya nga nganong nagkuha man kag tubig sa atabay ingon dayon ang matong silingan nga giba gipalit na nako ni sa imuha yes ingon ang mao nga limbungan o gipalit ni mga tabay apan wala ko magingon nga apil ang tubig atabay ra kuno iyang gibaligya ingon sa mao nga limbungan tungod kay grabe nila nga lalis grabe nila nga alis niabot sila sa korte ingon dayon ng kuan kaning niabot na sa korte ito usay sila ingon ang mao nga judge ikaw nga silingan gipalit man imong nga tabay kuha ang imong kanang authority ra mao nga tabay grabe kalipay ang limbungan kasi kalipay ingon dayon ng kaning atong judge mo siya nga ikaw pod tungod kay gipalit naman ang imong atabay so ang imong authority ang tubig kuha ang imong tubig diha sa atabay no kung aton siya i-reflect sa atong kagalingon mga batanon mga kaigsonan kung atong tagahanon lesson sa atong kagalingon usahay nakalimot na ta mga batanon mga kaigsonan ipalit na ta sa atong Ginoo ingon pag giluwas na ka diha sa atong Ginoo diha sa Kalbaryo sa cross mga batanon mga kaigsonan so mga dili na kita kung ang tag-iya sa atong kagalingon o sa atong kinabuhi no mo usahay makaingon kita nga nganong ka nakahanap man tag ikaulit diha sa Ginoo ako nasayod kita mga bata ng mga kanisa na dili kita ang tagdiya sa atong kagalingon ngayon ganit dire sa Hebreanon 3:21 ang Ginoo masangkapon unta kaninyo sa tanang maayong butang aron kamo makatuman sa iyang kabubuton nga nagabuhat diha kaninyo sa makapahimuot sa iyang pagtanaw pinaagi kang Hesukristo kang kinsa maiya unta ang himaya nga hantod sa kahangturan mga batanon mga kaigsonan mao na nga ang tanan nga pagbuhat agaw-adlaw always jud nato i-pray unsa man ang atong tanan nga doing so before kita mag-start sa atong adlaw before kita mag-start sa atong day sa atong week ato jud i-pray nga ang atong buhaton makapahimaya diha sa Ginoo no ato jud always i-pray nga masulot nato ang Kristohanon nga listing mga kaigsonan Kristohanon nga characteristic apan diha mga kaigsonan diha makita sa gawas kung unsa ka maayo Ginoo sa atong kinabuhi ganuman tungod kay na-apply nato kung unsa ang Kristohanon nga pagkinabuhi mga batanon mga kaigsonan no mao na nga dili jud nindot ang unsa man ang pag kanang pangita sa uban aron nga ma-fulfill nimo ang enjoyment nga gihanap nimo kay tungod kay ningon ka nga laay man dira sulod sa simbahan no mo na ang usay daghang tay mga kanang discouragement sa atong kagalingon daghan tay discouragement sa mga butang tungod kay usahay natay mga pag-ampo sa atong Ginoo nga wala matubag pero apan makaigsoon mga batan gitubag na lang sa Ginoo wala nang jud nato makita no kung ingon pa kung ang atong plano gamay apan Ginoo makaigsoon ang plano sa atong Ginoo dako ingon pa sa mga saying sa ato to see is to believe pero sa Ginoo believe and you will see ato nang jud saligan ug tuuhan
walay discouragement, walay kanang emptiness, or walay kanang makaingon ta nga dili na ma-enjoy or dili na to ma-experience apan nga kaigsunan ingon pa dili man yun sayon ang pagsunod diha sa atong Ginoo. No? Grabe kadako nga blessing mga batanon mga kaigsunan kung natay temptation or natay challenges sa atong pagkalingon. Ngano man, ngano kadako man ang blessing sa ato na mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ngano kadako man ang blessing. Mga usay no bantaw makaingon nga unsa man gitunglo na mo siguro ko sa Ginoo or unsa ba pero mga batanon mga kaigsunan blessing kana sa ato mga batanon mga kaigsunan ngano man ka tungod kay ngano diha mas mopalig nato ang atong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo kay ngano man atong matest ang Ginoo na naa jud siya sa ato ngano man ato man gihawiran ang mga promises diha sa Ginoo na dili gid sa biyaan sa Ginoo ato jud i-claim daghan nga mga verse nga atong mag-verse dali ra kayo kung bitaw kung kanang sa eskwelahan before ko mulakaw or nako sa eskwelahan ako jud dako yung mga memorize gidahan nga mga verse kung kanang magampo ko say mag namo gid doubt nga kanang bitaw nga gisigiampo na nato sa Ginoo makuan gyapon ta kanang magduha-duha gyapon ta kanang may kun nga pero magproblema gyapon ta pero what ay dako nga pagsalig sa Ginoo mga bata ng makansunan pero nagingon sa Mark 11:24 whatever you ask in prayer believe that you receive and it will be yours. Una nga tanan nga ito mapagampo mga batanon magkaigsunan saligan yun nato nga atong maklaim no tungod kay naa kay Ginoo no una nga ato gyud i-claim tanan mga promise na sa mga batanon aron nga dili kita makahimo na makahulit og butang nga ato gawin diha sa Ginoo no mao na nga ato i-realize sa atong kaugalingon nga dili maayo ang atong future dili maayo ang atong pag hinuon makaingon ta nga ubang tao kanindot lagi sa ilang kinabuhi nga wala sila magtuo diha sa Ginoo wala sila magsimba diha sa Ginoo apan makaigsunan ang dako nga advantage sa ila separate sila sa Ginoo apan kita suod sila diha sa Ginoo and secure ang atong kinabuhi nga sa katapusan nga mga adlaw ang atong kinabuhi or ang atong life secure diha sa Ginoo. So maingon nato nga kitang tanan malipay kita nga mosugat diha sa atong Ginoo. Kung kitang tanan kay atong handom nga kitang tanan makapuyo diha sa langit nga kanan. Kung makanagampan nato ang kinabuhi walay. Kung akong mensahe mga batanon mga kaigsunan unta nga utang nga atong pangandoyon dili kay